Madyong adlaw rin yung tanan, madyo nagatang panahon karon di paras gahapon nga abi po ko maglanip na po dagalis siya kay grabe ko ano pa yun ngunong. Karon guys, namuwi po dag-init. Moong hubas dadyon ag mga kabaskan pero nagod gyapon tubig des niagi kay raman ng lawma. Mudong deming duhang undoy karon guys sa talibon kay mag-claim sa among power bank ni abot naman dito sa kargo. Action ko kabala kapag abot na mo daris talibon naman kuno ni daghag tao kulbaan gud kog ngani kay des niagi nga dito sa kandihay dihay nasunog. Pero di day guys na day DSWD nang hatag og ayuda. Bantugar ka jud daghag tao kulbaan lamang pud tabi putang na aksidente na traffic magkukarsada. Murahin og na-remind ko sang kinabuhi sa Nos Manila. Kay dasmagan gud ko sa traffic hadlok pud malit sa trabaho kayo. Liit ka bawasan mo pag mo Alas 2 na day sa hapon guys, nahaponan may kay hapon na pud ning take sa taga cargo. Kuyawa no murag Manila no ga sunod-sunod og mga sakyanan. Diyan na Mr. Talibon guys ready na para i-pick up agatang cargo. Thank you very much ni Kuya Ray Felix Fermano nga may ga-process daan ning ahang mga package. Daghan ka jud mga cargo dar guys kasagaran mga generator kay wa lagi kurente. Pag mag-pick up ng diretso ko sa Mercury Drug kay palit ko gambaw. Tinuod ka jud nga naghut na nagparasitamol pati generics wa na. Pero ni pasalig pud sila nga di mabalaka kay na ako ni mo abot ng mga stocks. Arang basaan na sang singot guys kay init ka azo taas ag pila dugay ko na assist. Siyon dito toros gawas naghuwat kay sa may nagkabot sa karton. Biyahe na pud mi pauli guys mo ni among porma sakit ba sa paghangbugan ni bumilaak dani pagangpugang ni karton bugat ni sa guys kay 24 kilos ni. Ag harang may istorya dari sa Talibon guys grabe di pag damage sa ilang mga establishments dari. Para na outro ag ilang lungsod sa hang pananaw lahi na jud siya. Anja guys grabing karatan ha pagkakita na silang terminal wa na jay nabilin bisag usa ka atop. Gihurot ko din tawag dagit ni udit. Ag sakit laman palandungon guys kay bago pa ning nahuman ning ilang terminal dari sa Talibon. Pero wa gid tay mahimo kalabidad ni mo atake buskag din nga mga atop. Salamat sa Ginoo kay okay kadto katong panahon karon nakabiyahe mig matiwasay. Pag-abot na mas kapayas dam dari subay grabe di na gid makaya hangbugan barang gid malaksi. Ninghang jud kong undoy nga mahunong sa ami para mopahuway sa mi karedyo gid malaksi ning hangbugan sa na laman. Karedyo ra pud kadto para laman gud wa pagsakit sa bugan. Di man ta kumuban sa kay lagi po ko ito Diyos Mercury Drug di mo panos undoy kasaligag palit kay makalimot man. Wanggol mo pud dako. Agabang mga bay guys na adto na pero na ibang bay wa pa pud ma-repair. Ganahan ko daning dapita guys boundary sa Alicia ug ubay kay makita nimo panoramic park. Pag-abot na magalis siya guys, yung tambay sa amis puro kay mag-upload pa man ko, may signal sa bahay kay bawa man jubong darin ko mag-upload kada adlaw. Pero excited ako muli para abrihan na to ning box. Mao ni hanggasan ni Aliana guys, assorted nga biscuits, ganahan man jag nga ni. Nanay wafer na pa stick. Oh, manihapon ta rin jo guys, wa mo koy dangsod an kay nagbilin ra ko na ni kwarta gipapalit ra na sa jag isda, so nagsabaw sa jag isda na pay pinirito. Lipay kay pag pamilya kay busog-busog man. Dapat ugma pa na i-unbox sa ang powerbank pero sa mukha nagduha ka budget paabri na kuno kay matanaw sila. Hala ito mo. Nangabuhan ko no. Gantangan power bank. Jara guys, gantangan. 22.5 watts, 60,000. Weh, habay onda ni on. Napay. Yan na guys, at mga power bank. Halaghan na. Ay, maitag mo din na. Nagsudlanan ra. Rumos din ay. Gikan na siya sa company to Rumos. Bibi ka tang imay. Ay, ganahan ko tayo. Heart ko Lagi ah, bahala mo na. Ibig siya lang ganyan. Perfect siya na ito. Nga, dugos potid. Hala! Para maganda mo ka ako! Wala ko na pakuha! Mo, ni galing ka Kasi mo na ganito eh. Dilam ko na kayo gantangan. Ibayran na ni mo, boing. Dede, atras mo ka. Lami ay noon. Sila kabuhan nila mag-charge yan eh. Bebe, ito ka buwan yan? Grabe yung nakuha. Bebe, tama. Depende. Ato sa tag-charge ko sa pamulaga. Nabi na cellphone kami. Kari. Dehar ko yun. Sayo. Sino ka? Tanang nga kagwan. Kari. Sabi sila rin. Harap naman ko ang kaadyo. Muro na nagsapak sa gira. Hindi. Charge ba? 61 ha? 61 da 84. Padalidang. 61, 84. 61, 84. Wala na nakitaan. May noon. Galing nga. Kari. Ano mo dyan lami? Anong? 0-200. 22.5 rete. Lagi berapa sih? Nagbadak mo naman siya. Rapi. Kaya na guys, mga power bank. Kasi ganahan mo. Palit mo na rin.
Arang lingawan naman nag-unbox guys, ag 60,000 nga power bank ang gisuwa dyan, ag 10% makuha sa power bank, puno na ag cellphone ni Terry nga S1 Pro nga Vivo. So murag maka-charge siya og 10 to 15 times. Labi na og low rag capacity sa imuhang battery. Arang lipadya ka sa tang mga customer, wala ba gini nang order pag-abot sa power bank nangilag-lag na raman. Kaya ilang mo gani katawan ning power bank kaning 60,000 kaya sa picture mura kung lugantangan pero pag-abot sa personal okay ra man di man dai dagko kaadyo. Muna nagiilag na silang duha magkagisi. Nice gud day og 60,000 na imuhang power bank kay daghay ma-charge. The next morning guys, sadyo ko ning bakod kay daghan kog labunon manglaba ko karon day mga sanggalat dari pang tapok-tapok di ra ba gani katiri man buti ni. Kay to guys, mao to mi sastre kay magpasukod na ko guys para sa taanggawon sa atong maabot nga kasal. Nalipay kadyo ko guys kay naning sponsor nato from Cebu. One of the most nga famous nga manghimuay og mga elegante nga gawon didto. So excited kadyo ko. Magkinahanglan sa sukod guys kay to ara man sa Cebu unja dadan ra sa amo ang favorite ate inig uli karong sunsimana. Dito ko gindul man nakapasukod jamo ni nasuwat sa stream mo ni ang sukod 28 agang hawak problema na ni gusto kumukaan sunod adlaw himo na dani 29 binila na masigo gawon paghama na magpasukod guys ni hapit bisbay sang igagaw kay si Undoy nagpa-opera sa tambutso sa jang motor wala ang shop das gindulman GM shop. Sigurado ko og motorista kakaila jud kang Kuya Glenn nga mo ni nangaraan na rin mekaniko og ni Ate Marilyn nga mo ijang pinalanggang esposa. Tungod sa ijang kadugad dyan sa serbisyo guys napamanan ni ijang skill sa ijang anak nga baji. Mo ni among motor pang all around na ni pang bukid na ni pang syudad. Gamit ka dyan na mapasalamat ko na ni motora kay bisag asa namin na ni abot. Mo ni hanggiingon jud ganina nga anak sa mekaniko nga ijang nang gipaabtan sa ijang skills. Naamis ko na ning bata kay di tanang baji magmekaniko og motor. Sa ijang edad nga 16 years old dagan sa motor nga naadyo. Tungod per siguro sa influence sa ijang amahan ug sa ilahang negosyo. O gusto mong makakita sa ijang mga trabaho guys, i-follow ra ninyo siya sa TikTok, babaeng mekaniko. Malingaw mo dani niya kay kusog po ni siya mukhang talami kajug tingog. Karon guys, ug na may problema sa mga motor, pwede ra mamudong dari, barato ra pag ilang mga serbisyo dari. Gwapo-gwapa pag mga mekaniko. Gipaotro din undo guys at tambutso sa motor na magigamit-gamit kay hinay kuno mobuga og power. Nakalimot man ko introduce ninyo sa nga andaan ni nga ang babaeng mekaniko si Jada si Glisel Tan. Pag umangko ni nas magagawan kay gijang lula dan igsuon mang tatay. Wa nalagay ang taon pudtuan ning kalipos na sila ing kalibutan. Awa na ba mong naingnan nga aside sa dang pagkamekaniko singer pud ni sa lima ni sila kaigsuon puro baji puro ni sila mga singer. Nangakurat sila kay sila kay bog naabot ni pero kaning mga bata guys at tanginin jud sa among kasal pohon kay sila yung pakantahon sa among kasal. Mao din ang Facebook page guys bisig na ganahang mo follow ni Ja. I-message ra po si Jan ni Judy ha gusto ninyo siyang imbitahon para pakantahon pwede rin siyang i-message sa siyang page. Og salamat ka dyan ni Kuya Glenn ug Ate Marilyn sa paniudto man hay igagaw kay nakusgang igagaw salamat sa paniudto. A few moments later. Ako dari pagkaan guys, idadan ko undoy pagkaon kay dam ko spurok nag edit upload pod. Tanaw na to gun sa daan ning ijang mga pagkaon gipada. Day pansit. Kuan dito guys, toy ham dito gibutang sa rice ug itlog pod day pansit. Ja hani man ni namin gahi. Ay say. Di aman day tilapia galuko. Ibagas na po ko guys, ang daghan nagang bagas karon nanubo. Ja ting buwan man po na daghan nagabagas nanubo. Jarang ka stress po karon busy kadyo ko. Na stress po ko sa video kay wadyo ko nila reply jay. Lapas na lang mag 5 days, wag yapon ko reply jay. Jadi po ko makaadto silang opisina kay Manila pa man. Jadi po ko makasud sa video dari Tagbilaran kay wa pa ko vaccination card. So by the way guys, before I end ang video, magpasalamat ko sa ning sponsor sa tanggawn. No other than Ate E. Salamat kaadto te. And salamat pagkaadto sa tag-ija sa gawon mismo. I-mention na hapon guys o abot agawon dari pohon kay pakitaan mo pumunagan sa porma harang i-mention pohon og disagikan og kinsay nag-design kinsay naghimo. Excited kaadto ko pero maragi kulbaan po ko ba marag mix bitaw ag feelings ja mo nagibugas-bugas ko karon kay daghan lagi pagipanghanang na hindi kagabi mag-overthink ko nga na ja mapangat ko bitaw sa mga tao bitaw sa video kay wa sila ning response na unsa kay lang gusto siguro sila maghimo kog video nga masuko ko. Taas ra pud kadjog ang pasensya pero ug mapuno pug ang pasensya kuan pud kuyaw pud kay mura pud kog maway batasan dadi ko gusto moabot sa point kay ngana dakos purok guys kalat ni dari kay guban nga mga nilabhan ni undoy sa magisilong dari dadamay ang mapagkaan dari haro ko magkaon.
Labad ang u kay padung bitaw ko dugon har labaras ang u ja mura bitaw mo butog ang u dare. Dara ko sporo kay nagpa-signal ko. Nag-edit po ko ja dapang upload si Undoy kay busy sila kay nagpagabas. Nagpa-trabaho sa ilahang kusina ba. Sa unas high school pa ko guys, palit ko pansit. Ag pansit ato 50 pesos, ahar tong hutan nga na tanong nagpansit. Anja kay kanalaging kertas na nagsige pagleksyon. Uslutan na daring tumoy dare. Uslutan. Sa bursa. Ang sayal sa nakailangan man tong bursa. Sige rag ingkip nga. Kira ingkip so nya bursa. Ang tanaw ni sir. Ug di ka kita sir. Kit apad. Kanang good morning. Di ako dari nagtanda ko ni Flor ang gihatan sa pagkaon niya. Ganina ra na. Jawa pa kamukaon. Edit to. Lapad lagi ang u. Hindi ba color sa imong kuan? Suit, blue or gray? Or white? Or black? Suman. Suit ni Dark blue. blue ang gusto. Dark blue. Ano gusto ka sa suit ni mo? Ano ba? Ano adto pa ni violet. Black mo na. Ah, Ito ka blue. Still blue lang naman. Hindi na makagikan. Ngit akong tubo. Subo sa. Ni bangag. Pagkaon na, ang sabi ni pansit ra may kaunon ka. Bawal ka biglen ron. Ubot. Ayaw na lang magkuan-kuan. Tsa, Hindi ka makaan. hindi ko. Yung ro na. Awa guys, dagay tayo gipanggang pagkaan para na. Hindi ko kahurot dato, ikaw maghurot dato. Salamat sa pagtanaw sa itong vlog today guys. Magkita ram taong mapuhon. Pawais ako karon kay lain naghang lawas, labad dagang utok. Thank you very much at ang mga sponsors for blessings to come. And next day guys is maghatag na po tag kwarta at ang hiraman ninyo sunod adlaw. Bye-bye!